Ay, kadagdag sagbot ba ani? Uy, ulan na sige. Tulo na jud adlaw nag-ulan nagbasa wala jud ugang panty ani. Kini si Junjun baya ba sige pataka ning labay ang pusil mabutan ato kuan ani. Mare! Muyate po si Mare Marites. Waman dyan ka marmol ano yung dalan, oy! Mare! Ay! Mare! Ay, wala. Mare! Inalagi ka Mari. Eh, Mare! Kutin ilagi ka Mari. Ibigin na ako, Mare, kay imong dalan nito, Mare. Kagapas akong Mari. Eh, kagapas akong Mari. Usa pa kita lang nimo? Baboy, Mare, dalan sa baboy. Baboy, abi kay baboy ko imo kung dalaw baboy. Usa pa Mari puro mi sa mo lagi. Nay, usa kayo ana, Mare. Ikaw na biya kang heblaron ko gidala ko baboy ni ko. Gabi kita batasan ba? Adili, Mare. Uy, bangga kita ka, Mare. Mo ni tinuod gabi. Ano ba ka dire machismis Ay, ka ako, ba? Mare, ba? Uy, helmet lagi ko. Uy, gahilmet na lang ko, Mare. Perting mahalas gasolina ron, Mare. Uy, Gabaklay na ko gahilmet ko. helmet kay mong helmet kay pig. Ngano pig ba na mo helmet Mari patiran na karon Mari. Paborito man jud ko ning kuan, Mare. Paborito mo ni color nga pink. Pero ako ilabot og di ka ganahan ni nga color, Mare. Hello, uy, Mare, nandili na ka, Mare. Nagpayong jud ka, Mare. Uy, required na Mari dapat gwapa ta. Oh, isimuan pa di. Racha nagata plastada nagata purma nagata. Usa maka, uy, ikaw ba sikag helmet pink pa jud ng helmet. Uy. Ay, Mare, Mare, di mo ka, Mare. Nandili ka, Mare. Nasosyal mo, Mare. Oy. Ari. Kuha jud ang, Mare. Ay, kuha jud ang kanang payong jud, Mare. Magpag jud, Mare. Required na yan. Uy, kan yan ana mo guna Mari oh. Ilay biya to ba? Just sa ka dako dire. Uso naman aron, Mare. Oh. Oh, kanang buntag chismis ya po na, Mare. Ano ba yung kwarta no? Halata di, Mare. Kung sige na sa boy butang tali bi mura man ka kuan. Isa pa rin sinagbahaw, Mare. Wala mi kina Mari. So sige ba ka chismis eh? Uy, Mare. Oh, suman. Kinahanglan, Mare. Pag adlaw, Mare, mag-chismis ta, Mare. O, ugma, chismis ya po ta, Mare. Dahil pagkakadlaon, Mare, bata kung sa'yo, Mare, aniyon ka, chismis ya po ta, Mare. This is a very day. Oh, lapitin ka, Mare, pagkadasong adlaw, dasong buwan, dasong hantos-hantos, Mare. Chismis na kita, Mare. Ay, wait, kaundangan chismis. Uy, undangan, Mare. Gabi ka makuan ikaw Marisol ba? Imo kadungog ba ko kung anak imo anak giaway sung anak. Ay, mga bata na, Mare, di ta magkapil-apil, ana, uy. Ikaw ba sa ka uy? Uy, ka nang, Mare. Ganahan ka chismis ka ugaron ganahan ka chismis ka gabi eh. Ganahan ka chismis ka dlaon. Chismis permi. Sangkot, Mare, chismis lang dyan, sangkot, Mare. Asa man na Mari? Dala na mo Mari. Palitin ka po, Anbi, kay nagkuhan di ko nagkalisod ko ba. Tagay sa tagpibor, ya, Bi. Sa mo ka uy? Ang pigado na dyan kay ko ba. Saan na? Sakto ni mong bana. Ano ba sayal? Ano ba sayal Mari? Uy, ganda ko ba ana? Uy. 42 ang hawak. 42 ang hawak. Murag hapit na sa 45 pusil na ba? Nara kayo uy. Pila man eh. 200 lang na. Nga naman. Ipalit ako gasolina. Ay, mahal lagi. Nagbaklay na dyan ko, Mare. Pero helmet na dyan ko pa. Palit ka gasolina ni ba? Asa mo dyan nila itra baligyan mo Mari? Ako, Mare. Kani, Mare, ba kasi mong bana, Mari. Kahinig nagmotor-motor mong bana. Oo, suman. Kanang nagmotor man na siya ng X-Max. Kadina man na. Iko anis. Palakta imong bana pero sa butan ay kondisyon ikadina si iyang diri. Iana. Yati po mo Mari. Grabe po mo mga kuan eh. Ay kumpiyansa sa atong mga bana ro, Mari. Kay kuyaw na kaayo na Unsa po ko bandra Mari? Mari paliti ko, Mari, bi. Unsa man ang mga brief na Mari? Dili na sa kubana ni dato man siya ron. na 300 lang na, Mari. Unsa man Mari? Hapit na sa kadupa. Uy, sakto na sa Yati po ni pila ni? 300 lang. 300 ka mahal ba ani? Unsa? Unsa may brand ani? Mahal na lubiton. Ay, baka uraha ka. Go 300 daw po kani po, Mari, oh. Daan balagi ko manay ka diri ka Mari, manay ka diri kay kwarta ni tuyo gyud di mo di ay. Ay, sus, kinsa pa man di atong duulon di ay lang. Kamahal ang gasolina di Mari, ang kamahal ang gasolina diri ka. Luoy ko, Mari, nagbakla itaw ko, Mari, uy. Sa ako Mari kay wala di ko cash ni Mari. Tugutan na ta kay salig man ko nimo kay ikaw man si Marisol ang kusog mo sulsol da. Musalig ja po ko nimo bisag chismosa ka. Oh, pero Mari, salamat kasi yung pagsalig na ko, Mari. Ako, Mari, wala na ko naminaw ng mga chismis ko. Nimugpo na ko. Nimo ko na kawan aw. Sakto dyan na Mari. So namo ka ATM card ni Mari. Kaya ra withdraw dito. Pag gusto ka Mari, hutong pa ni Mari to kung kwarta mo. Ano naman na Mari basta ba? Good ka di ba? Ay, sakto, Mari. Ikaw ang angay ako i-best friend. Hindi ko mag-best friend ako ban nga. Dili angayan. So ano kay problema na ko Mari? Kwarta Mari. Sus dako ka kung mata Mari. Dako kwarta. Gamay na ko kuan Mari. Dumay ka. Oy, ikaw rin ko kwarta na pag gusto ka ba di ka mag-resort kay wala mo tas karon kang ihatag mo. Salamat, Mari. Ay gusto ko 1 million dirham. Ah, sige, Mari. Kuha. Mari. Sayo Mari. Party, party,